Mamahimong acting mayor si Davao City incumbent mayor ug Vice Mayor-Elect Sebastian Duterte ugaling dili pa makapanumpa ang iyang amahan nga si Mayor-Elect Rodrigo Duterte. Kini subay sa Law of Succession sumala sa Department of Interior and Local Government kun DILG sa Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ang pinakataas nga nakuha nga boto nga councilor-elect mao'y mahimong acting vice mayor. Samtang si Vice President Sara Duterte dunay advice sa iyang mga pag-umangkon nga si councilor-elect Rodrigo Duterte o Congressman-elect Omar Duterte. Law of Succession. Kinimatod pa ang ipatuman kung ugaling dili pa makapanumpa sa katungdanan si former President o karon Davao City Mayor-elect Rodrigo Duterte. Buot pasabot, si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte ang mao'y mahimong acting mayor. In the event na kayo kung dili pod maka-out pa si Mayor-elect President Duterte, ang automatic law of succession, so section 46 temporary vacancy. Ang vacancies and succession na ana siya sa section 44 of the local government code, so naana dito tanan, no. Once na dili maka-out si Mayor-elect former President Rodrigo Duterte, the Vice Mayor will be the acting mayor. Si Davao City 1st District Councilor-elect Rigo Duterte mao'y mahimong acting vice mayor. Sanglit siya ang nakakuha og pinakataas nga ihap sa boto sa tanang mga konsehal sa tulo ka distrito sa baguhay lang natapos nga eleksyon. Sa outtaking, sila ang mag-arrange, sila ang mag-invite kung kinsa ang ilahang mag-administer sa ilang outtaking. Tapos ang DILG invited lang to observe or witness sa ilang activity, sa ilang outtaking. Si Vice President Sara Duterte dunay mensahe sa iyang mga pag-umangkon nga sila Councilor-elect Rigo o 1st District Congressman-elect Omar Duterte. Sinabihan ko sila that you are there to make the lives of Davaoeños better. So sinabihan ko sila na ang gusto lang naman nating lahat ay a livable city. At hindi mahirap yon kasi ang isang livable city meron ng meron na siyang parameters. Papasok lang natin yung Davao City doon. Sa pangutana, kung dunabay angay kabalakan, basin ugaling dili mahatagan sa national government o budget ang Davao City. I think more than enough ang budget sa Davao City nato para magpadagan og mga proyekto og mga programa dinhi sa ato ang syudad. In fact, when I was mayor, dili ko nagapangayo og projects sa congressman man or sa senator. Ang DPWH ginapasagdan nako sila kung unsa ang ilahang mga proyekto. Sa kalampusan matud pa sa Davao City sa iyang pagdumala isip mayor, di ang Davao City mao'y 8th richest city sa nasod, insurgency-free city ug nabayran ang tanang utang sa syudad. Nahimo kini sa Davao City nga wala matud pa nangayo og budget sa mga congressman o senador. Sara, dugang sa DILG-Davao City nga isip acting capacity, isip mayor na doon na siya mga usual nga trabaho, isip local chief executive, apan wala siya power to appoint, dismiss, or suspend ang mga empleyado within 30 days siyang paglingkod, isip acting mayor. Apano, sa natad sa konseho, sumala ni Councilor Bonza Andre Militar nga nakatakda ang mga konsehal, no, ang mga councilor-elect nga mag-convene aron nga hisgutan sab ang kining mga komitiba kung asa ba mahatag ang chairmanship o mga members sa per committee sa City Council. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.